po. Ayo. Minit ya. Buhian lang mo ito kay tara ang ina ang amahan o isog kayo sige panuhik sa mga kuan. Sige panuhik sa mga dahon. Ayo yo dito sa may bunga yo. May bunga. Upat ti ka piso akong gibato ba dito kana. Upat na siya kabuok. Gibuhian lang namo kay maglain man. Nimbat na akong balhibo. Gilabay na ako, nilupad ang tulo niya, ang duha, ang isa napa dito sa may salag. Diha sa may kahoy, diha oh. Kaya akong pakita mo yung gipuy ana diha na diha. Pat na sila kabuok. Ya, duha ra among nadakpan kay ang isa. Hadlok ko bang hadlok. May lang pud makatabang sa mga ilaga dira sa lubi. Tara oh. Sugat ang amahan. Isok king amahan kay gi ang kining dahon sa saging ihanggi kit. Tara oh. Isok kayo. Mana gibuyanan ako kay nahadlok ko sa imo ha. Nara diri mo piso. Naisuksok. Ayog tugpa sa kanang yuta kay nairo. Hadlok ang amahan bay. Hadlok ko sa amahan kay ang dahon sa lubi, dahon sa saging iyang ginatuhik-tuhik. Ya Tagalog ko mato diri sa area. Ya lisod pug kaayo. Kay kita ko tong sa video sa Facebook ba na nagdagan ang motor, ang babae nagdrive, gituhik ang kining mata. Natanggal jud tong mata. Ingani tuyo, uwak tuyo.